Gisusi pa karon sa kapulisan kuno na may kalambigitan sa kuratong balilinggang si Ver Pirali. 40 anyos si Pirali gipusil patay sa barangay Kubakob kagahapon samtang ana siya sud sa Karinderya. Nasairan nga luman nga taga Usami City si Pilari ug dugay na nagpuyo sa barangay Kasili, Konsolasyon. Mato ni Chief Inspector Mercy Villaro, spokesperson sa Mandawi City Police Office, nga susihon sa mga investigador kung aduna ba'y koneksyon ang biktima sa mga sakop sa kuratong baleling nga posibleng diha nagbase sa barangay Kubakob. Maog gihapon na kinaamog yung mga hungihong gihapon sa mga kasilinganan nga posibleng connected pero wala gyud maka-give og confirmation. So ato apag gyud gihapon na siyang kandakan gihapon og investigation and also na CCTV doon sa area, so we'll check